Hey guys, so karon lang bago lang gid gikuha no. Nami ganina na punitan nga pigeon no. Salbayos kini mga bata usahay gitirador nila nya natugpa man sud sa mua so amo sang gihipos. Unya naaman siya number siyang tiil. So amo gi-contact tong number o karon bago lang gikuha ang pigeon no. So nindot sa feeling no. Churi na lang niya, send niya. Namo na ang color. Ya, ang yang tiil kay namanggoy number. Tanawa yang tiil. Tayo mo, pagkawas paliwag. Na. Muna among gitrace ang number. Sige. Bye-bye bird. Bye. Ikaw kamo tong tagiya? Inyo ni. Kahit sa kong kan, sa kong presidente dito sa club mo. Wala po. Pwede rami mo video ra okay ra kay basin lain may nikuha. Ay, kuha na, naka-itoklop man ka. Oh, naman na sa iyang Namo murag. siya yung number sa tiil mo nang na-trace. Natawagan na mo. Oo, mao na. Pagkita ko kuan. Kuha na yung number. Tanawa lang. Oo. Ay ihang samad ani kay murag nas Na murag git. Yan ang nilayo man siya. Kay kanang usa na kasi man na si lupa dito nya wa man kalanding dito. Basing ikupot siguro sa balkon. Dili sila kauli. Ko dili sila katuod mo uli. Nakatuwad man sila. Ang kuan na. Isip pa. Aw piso. Bibi ba siya di ay? Ihatag na. Di na kagana di uli. Ganahan pag bird. Natay daghan to mo. Daghan tagiya na. Ayun mga ingon ani. Oh, Mo ba? Ngayo ko char. pwede na mo. Pansi man to night. Oh, naipansi ka ng mga nindot nga kuan. Mukha ng iko. Kaya nang ko lang baga lang al tambo ko. Ay wa mo ni kaon. Oh, wa na siya kaon. Iko na sige pa hatag kuan mo pas na. Ay dili. Ayaw ra. Ayaw lang. Pwede lang mo kay dire sa muan itong pa. Tigit ba kay Mm. ano man si Yan ang say pahatag. Ayaw ra. Ayaw ra. Sige, salamat. Nya salamat kayo. Salamat guys. Sir. Salamat. Kaayo. Sumoni ang langgam gikan ni siya sa subang dako. Unya naigo man siya sa tirador, natugpa sa mo ang compound. Unya nauli na siya wa pay 24 hours.